maistorya ta. Naamoy nahibaw-an nga tawo nga buutan kayo. Buutan kayo sa gawas. Pero sa hunahuna sa mga tao, maayo batasan. Kay tungod nga maayo mo advice. Sa gawas, maayo mo advice sa mga kwan, sa mga kaila, maayo mo advice. Di simpre, ang tao nga gi-advise niya, nakaingon ang tao na gin-advise niya, gihimo na sa iyang kaugalingon o sa iyang pamilya. Ikaw man mo advice man nga, mahilig ka mo advice, wala kay bisyo. Wala kay bisyo. Kaya nga no, maayo ka mo advice. Dapat ang advice nimo wala kang bisyo. Ma-advise ka, wala ka bisyo. I-adapt mo man sa ikugalingon nimo kung unsay imong advice sa uban. Unsay plano. Dili. Wala nagihimo sa iya sulod sa pamilya. Iya kaugalingon nga anak, wala. Gagmay pa ng mga anak, hasta nagdagko, wala niya gihimo nga ma-advise sa mga anak. Pero kabati ko sa ubang tao nga maayo sa mo advice, di syempre ang tanaw ka tao sa iya buutan, nga maayo mo advice, og wala ka man unta bisyo. Pasalamat gani ang mga bata kay may ang mga iyang mga anak kay may nanay nga ga-advise nga wala man ga bisyo, wala ga sugal, wala ga inom, wala ga sigarilyo. Pasalamat kay may nanay nga nila. Pero ang tatay, unsay gihimo, maayo mo advice sa gawas. Di ang tanaw katawo sa iya buutan. Simpre maayo sa mo advice sa uban sa gawas. Simpre mao iada pa na sa iyang mga anak. Di ba? Muna nahibaw-an ako, naamoy nahibaw-an niya nga batasan. Tinuod na, believe lang ko sa uban tatay nga ma-advise sa mga anak, nga unsay sayop sa mga anak, unsay himuon mo advice, nga dili ka magbisyo, mao ni muna. Pero sa uban maayo mo advice. Tapos may bisyo man gali. Pakatinuod lang, dili man ta perpekto nga ugali. Pero dili ka magpakitang tao nga maayo ka, nga maayo ko ma-advise. Siyempre, wala, maayo ka ma-advise, maayo ka man klase nga tao. Sa imo sulod nga pamilya, wala gani ka ka-advise. Inana ba? Pakitang tao, di ba? Pakitang tao lang na inana. Unahon sa ang imong kaugalingon nga pamilya, ay haran nimo himuon sa ubang tao. Siyempre, ikaw ang kuan unsay nga nana, ikaw ang ehemplo na ikaw ang ehemplo sa gi-advisean mo kay gi-adapt mo man, ikaw iyan ka man mismo, ikaw mismo iyan ka man, di ba? Ikaw ang ehemplo sa mga anak nimo kung unsa ang imo mga kuan advice. Wala, pakatinuod wala. Ang tanaw sa ubang tao, buutan. Makatawa lang ko hinana ba nga na ako nahibawan mismo sa iya mga anak, wala ka advice. Gagmay pa ng mga bata, wala ka advice, nagdagko na lang. Mas maayo man gani ang mga anak niya, wala man mga bisyo. Pasalamat lang nga may asawa nga ga-advise sa mga anak nga dili nimo himuon, dili mo magsigarilyo, dili mo magbarkada, dili mo magsugal, kay mao ginay guba sa inyo nga pangabuhi. Inani pa gyud, kung naa kay bisyo, ulitaw pa ka, single ka pa, himuon nimo na tanan bisyo, himuon mo na tanan bisyo. Pero sa magminyo na gani ka, dili na nimo dalon para dili man madamay ang imong pamilya sa imong bisyo. Nagi ko nahibawan nga hasta pagminyo na nagdala gihapon ang bisyo. Kinsa nagsuffer ang asawa og mga anak kay dala gihapon nimo ang imong bisyo.
hasta magtighulang ka. Tinuod gud na. Na ako nahibaw-an ni nana. Lisod kaayo. Single ka pa, himuon mo tanan ang imuhang bisyo, pero kung magplano ka na magpamilya, dili na nimo nadalon ang mga bisyo nimo nga sugal. Kay tungod nga luoy man ang imo nga pamilya maapektahan sa imo gihimo. Okay ra himuon nimo na kung single ka pa. Dili na lang ka magninyo. Kung naagihapon imong bisyo, sigarilyo, inom, sugal, tanan-tanan nga bisyo, himuon nimo na kay single ka pa. Pero kaluluoy kung dalon gyud nimo maminyo ka. Tinuod.